Hi guys, madong adlaw. Salamat sa Ginoo kay tagaan pa ko ginhawa karo adlaw. Minsan kog mata kay mauto ko sila Florami. Kay na ako nos jitli kada bang gwapa nga rider. Kamis kaado lamiun. Irang kuan idol. Garang ko na. Gusto ko na nila magpa-picture. Sa ingis Florami na ako no karon. Oh, lipstick pag ko karong dita ilid lispad. Wa mo ko pa humot. Kung ikaw na lagi, kay inaog ko dito. Hala? Kapit nagdabang sa tambaw. Wala lagi. Aga rin tambaw ng kalimutan. Importante man ang tambaw. Wala lagi nilabog og basura ay. Yun ko rin, katangag kurtus iro. Tangog. Ha? Tangog bitag dagan. Isa magkumpus, pwede ka ng kuspito aday sarado. Kaya matangag man. Naragang dalton ya, nasa si bungon. Nawat ko pandang. Isda ko no. Nawat ko pa. Aladang. Maram na magnaong yung undoy. Ang luoy kay maitag na sa dugay pang taon. Pero busog na, pero may kagyapon na. Tagay sa katong biskwit. At saka kung din na lagi pagka-mari kay gipadayon. Ala, pag dahil itong kayo sobrang Pagka naka. kanan na matulad nga pagkaon Ha? ginang. Okay, pag dahil na kayo sobrang naka, maroon sa kasi mong papajo. Wa man good, di man good na. Subura ba din na. Sakto na Sobra na? Sus daog unta ko ros loto dang. Ha? Daog unta ko ros loto. Ano kaya? Turuan-wan. Ingat ko na tayo isang kadas ko na ingat ko na. Turuan-wan ba kan sa man. Purpuran man. Ingka. Na ako ni Ingka. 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 bugas ito. Ingka. Lagi ko no. Ingka. Nah, balik ko no. Ingka lagi. Ningin na bito sa inta. Ingka. No. Ningal tugno gapon. Ano muna na? Ingka. No, nang musi. Gigil. Musi. Pero nang musi, man. Pagduro mo na mataga ako nas 4 karon nas 4 wala na ni mat. Ngano nagubot-gubot pa kasi yung mga naog hapon iton. Dito mo ko may pagpilo. Yung kakataon na. Ingka. Ha? Meron mangusi lagi sa salang. Kamuan lagi mangusi. Dahara ka magdinguding ko. Di ka magpakulis-kulis ka bagat na. Nara na. Gapa. Naong nga? Ginako yung mga ngipon to na. Namiin. Dito ka sa nagaay na namin naluto ka ng isda. Bakon. Ingka? Kulo ko mo. Tapon mo. Kita siguro pa rin ngayon. Di tatay. Tatay? Kamu tatay? Tatay to. Tatay. Brum brum ta. Kani kay lamining lamsito tambaw nis ubo. Bulig-bulig. Magpega ko lamsito. Kay di ubo sa purami. Lami man itang daga dali yung tambaw nis sa ubo. Kadang makaya hindi mo imnan sa way. Sagol-sagol kamay. Makaya man. Kaning puro aslam. Tingit kasing gamay. Tambaw man si sa ubo lagi. Naana mo matakain mo gusto. Mo na yung tambaw ka nang may ubong ko. Naton.
Lapun. Laton. Laton. Lah. Hatag. Hatag. Nakakuha ko og bunga sa agusahis na. Mo na siya makaon. Mo na siya agusahis. Kapamilya ra prestig 3. Na makaon ni siya na bunga karang hinog na apo. Kakuha mo ko isa. Inuupag daw. Inuupag daw. Uy. Ay, gina ko. Naku, Kapit ka mo to. dirty na dito. Ha? Kenapa? Bawa kang kaun. Lagi ang uso. Asa na dang? Injik na. Hey, dirty be. Kuan de batang meronog aslem. Kakon si Zag kalamunding. Tiri mak, kuat na lagi suha. Katong na Sirit na. tiap lah. Alam kasagam ko aslem. Burus na dia, grabe, panglamjan na nagbangga. Hala ni buta ag aslem ang kunin siya si bawa man. Nami do. Orga aslem ni. Nama. Tiri burusot ba nang liso ha? Makuha na nagliso. Nuko, nagtimpiyaw, hindi alam. Mga tambay pa, kung pa harbang bilik. Bapa lagi. Mga harbang trail ba? Sirit ag gaga. Kipat? Kanang buta ang sumagawagas ng naginang. Ito po nang naliwat. Lagi na asliman, narani pakit-kit awang katilap sa mangga katong ng Bisaya na, di ganahan. Baka to nagliso ha? Ha? Hindi na ano? Yung magazin. Tawa pa. May kuha liso. Tama. Grabe. Nga na ba? Ngayon lo magkakasama kamot, basin kuot ko, timukunot. Nga. Doon na ko bro. Ang tayo. Double check siya na baylis oh. 10! Pang-snack sa 10! 10! Pang-snack sa! Tapos lima tun. Sinailis sudah ha? Tanaw ka rin. Huwag sa aslim lagi. Dam. Pinas liman, ganahan na gilis ito. Dam, ba sinailis sudah? Pensa. Paman. Na. Ganti man. Beniliwat. Nahan. Undoy, di manas undoy mo kagaslim. Liwat na natin ng marang nagas. Ikaw kung nalain mo, Tiri. Di ko, kung inom mo rin mo. Nagpagilamian, minum ka adyo. Yan sila na doon. Ano mo na naman ang adyo kong snack. Ito na. Ano yung kumutani mo? Hoy! Ano ang ka? Hindi na, itatay. Ano mo yung tayo na pislat? Ya? Ha? Uy! Alam mo, nag-ngipon na tun. Alam mo, nag-ngipon.
Hey! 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 Dirty. Kihabit pa sa bojo. Lap. Beautiful eyes, baby, beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Namuot ka kaimpong gikalibgan. Ha? Grabe na ka agabasa ka sa Dalton dari. Kabasa kang Dalton, maka ka ajo. Ton, tanya ako ton ha. Na, magkabasa ka na. Maka. Magpaabis na kulos Dalton sa semana. Ha? Aw hiring mas Dalton Roter. Hiring og. Tig-abog sa madya. So. Bito ah. Grabe ka ba sa kang Dalton maka ka ajo. Na mga sanina na, kaparami ng sanina kapang sagbay. Nasabasak, arong mama ako dali. Ha? Ano naghangin? Bugno kazo. Uy, presko kazo hangin. Di ako skuan kabasakan. Wa pa ko kakita ni Jitli kay nag-trail pa sila sa Alicia Panoramic. Si undo noon kakita na kay uban siya, nag-trail sila. Una pa ko yung motor nga dako pag nga pang trail. Kaaban ng takong Jitli gani ha. Dakawa mo ko yung motor nga pang tukad og karang nay kamutuhan. Unsa di na po ko na pwede kay nako sakit sa kasing-kasing. Di ko pwede magtukad og nga bungtod. Pero makapapicture may karong hapon. Mga nang maligo ko kay nalimuha na ba kong ilok. Kawawan nga ako magpa-picture sa bahong ilok. Tapos Jitli grabe ra ko pa ha. Sa hamis ka ajo lami un sexy. Okay raman ko no magpa-picture. Kay gasabot naman ni undoy daan gani ha kan nakita man sila. Lipay gid ko kaadto kay kan Jitli aja ng idol. Dugar jud ko na sig handom nga gusto ko magpa-picture. Kada ari laman nisa sa Alicia di mi maka-timing unsa karon. Naka-timing na gid kasi undoy. Nag-tour guide naman siya sa mga view dari Alicia. Excited na ko kaadto man tanaw ni Jitli. Matuman na dyan nagpangandoy nga makapapicture kong Jitli. Maligo sa ko kay arang humot po tayo picture. Nangangam kong paraming sanina. Daga sanina nara kay law-law man di ay. Mahala na basta kayo makapicture kong Jitli. Mo na ang ipangandoy. Ngao? Ngao? Hala. Hala. Mana wala siya mga iring dang? No. Ano ra pa may duha? Ako sa. Ako pa bisig maali ko kapil. Ngit-ngitan lagi mo. 1 2 3 Ngit mo gud na pare oy. Sagala pa sa kita kanyag. Makita lang na okay na pre. Sa mailhan ang imong sa idol. Ya. Yeah. Nga picture aja kong Jitli. Nagpurba. Asa mo ka? Ito may batang Koreano ya. Hehe. Si Dato may wala ka pa picture ni Jitli. Awa dang. Naakbo. Ano ida na naman. Ay, nagbuhan din man. Ano ito guys, ang galing closet ni Dalton. Kaya mga pulo dia, margulit tao, asa mo dia, Na, margulit tao. Ada mo sa kapsangi dang, kaya mga anak pa ko. Halga po isa lagi lang yung nagiridang. Kadang. Mga pulo nagiridang. Yung mga pulo sa daplinan, nanggipitay na mga pulo. Muling daramig ta. Kami na magsinina kayong laag naman. Kasabot naman sa umigta. Kay laag naman isang iyong ta. Hala kado. Laagan gaz kado. Naliwat ka kang purami. Hala. Uy.
Very good na. Lala, very good na. I-close na la, close. Close na nala. Hindi man ta maglaagod karon kagabi na. Inka. Ta. Asa man ta? Tama no tagawang ta. Close. Close.